Guys, kami mga pobre nga trabahador. Unya, layo bitaw sa mga tindahan pagkaon ang trabahoan. Usa ka bukpan, parisan o kape, bastante na kaayo among pamahaw. Pero mas maayo tong kang tagkanon o anay. Guys, kami mga pobre nga trabahador. Unya, layo bitaw sa mga tindahan pagkaon ang trabahoan. Usa ka bukpan, parisan o kape, bastante